balay. Ano ko? Puyo. Magpuyo ba? San? Magpuyo. Di man ta kakita ang diskarte aning kakakiyan nila. May bakaw. Wala ko makatulog sa imong comment, idol, nga ako ug akong anak ga magjuwa. Giunsa man taon nimo na paghunahuna ng mga butanga? Wala ba kay mga anak nga sama sa akoa? Kung naa pa lang kay mga anak, dili unta ka magsulti og sama ni ana. Siguro ikaw single pa, basig pwede pa kitang duha. Kung nagtuo ka, idol, nga kami magjowa sa kong anak, wala pa ko kilatig colored og pula. Tan-awa, idol, unsa akong gibuhat. Perte na kong panilhig, perte na kong panghugas. Kay lagi akong atimanon ang akong anak. Kung ikaw, idol, kung naa pa kay anak, marilit unta nimo ni akong gipangbuhat. Og tan-awa kung unsa akong gibuhat, gilutuan gyud akong karne ang akong anak. Sultihan ta ka, idol, kumaligo ng akong anak, ako sab nga inahan. Perte pod niyang atiman. Tan-awa, idol, unsa akong gibuhat, giandaman ako siya gatas ug balunan. Kay lagi ako mangigat na pod sa akong panday nga silingan. Kung nagtuo ka, idol, ikaw ako magustuhan, dili ko gusto og babaye nga responsable sa tanan. Kay gusto nako si kumpare nga maoy modok-dok sa akong problema nga perte gyud kadaghan. Sultihan ta ka, idol, dili ko iresponsable nga inahan. Labaw na gyud sa akong panday nga silingan. Nak, baka sa ko na meet up sa kumpare na. Angga. Ang meet up kay kumpare no, kay gabi eh, wala na dayon. Buntag sa'yo. Puyo kayo. Puro naman ka reklamo na. Uy, sano? Gabi eh, mo suko ka kay mura ko wakwak kay gabi eh, ka buntag. Masuko gihapon. Sa'yo pa yun. Sa oras oh. Na Magpuyo. naman si kumpare ba? Padung naman to mabantay na. Ako sa buton ganito nga mag-meet up. Bahala. Magpuyo. Wa naman lang dito ko kuan sa imo oy. Dito to ka survive sa eskwela mo ani ba? Tarong itang eskwela para makasurvive. Tangguan ka na. Nga ang bayad mo station unsa man na? Ha? Magpuyo. Kontrabida so kay kas ko mga lakaw unsa mo? Di na lang ta ka lugar ni mo ni kalakihan. Oh, no. Pati na ako pasiksi. Ano ba? Puso doon pa. Nakita pa. Ay nako naman ni uso ron kani mga ingani nga style. Eh di ba po naganahan si kumpare og kuan ko dating. Magpuyo. Sana man ako. Eh. Umana mag umana ko Dahan dahan yung labunon ro. umana ko timpla nimo gatas, umana ko kuan mo balon unsa pa may imong gusto. Umana man ko tanan. Dahan yung itasun ba? Umana man ko hugas. Labunon. Dahan kayo. Wala na may sulod. Wala. Wala na. Sabi na. Puyo. Mukha ni eh. Wala ka ko eh. Asan ni ka ba muskila ba ka? Ha? Wala mo na ka ko. Manang ko tas balay. Ano ko? Puyo. Magpuyo ba? San? Magpuyo. Di man ta kakita ang diskarte aning kakakiyan nila. May bakaw. Puyo. Ikaw na malantanan masunod. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.